Ang pagpakaon sa mga gigutom dili yun mahimo kundili iagi ni Kristo. Munay atong hinumduman. Lingiyay mong tupad ing na nagpakaon kas gigutom. O kita-kita lang mao'y saligan di gid ta kapakaon sa gigutom. Bisan pagdaghan kay tagpagkaon, bisan pagdaghan kay tagkwarta, maglisod gid tagpakaon sa gigutom. Karon ang kalibutan purting daghan nagkwarta. Ang net worth sa kalibutan purti nagyong dako tungod aning ato mga industries, mga modern na business industries. Pero pagkadaghanas gigutom, millions ang mga gipanggutom sa kalibutan na ang uban gani galisod nagkaon. Ngano man tungod kay ang Ginoo wa giapil diha sa mga business industries o sa mga pagpalambo nato sa atong ekonomiya. Wa na apil ang Ginoo ba? Mao bitaw nga diri sa atong ebanghelyo ni ingon si Jesus gipanggutom naman ning mga tawhana niya og ato sa ning papulion makuyapan po di diasdan ato ning pakanon niya kay mga 4,000 gud to mga tawhana unya ang ilang pagkaon pitura ka paan. Be, kamo kuno be, makapakaon ng 7 ka bukpan sa 4,000 ka tao. Tubag. Mayo. Kanang slot, makatukod ka na og simbahan, makatukod ng mga building, kanang tag 100 pesos. Taka, alam mo, di nakatukod eh. 100 pesos, makatukod ka nag-building. Di mangitingali ka kaabot ang nagpliti para palit ngadto. Pero og iagi natos Ginoo makatukod. Og unsa may paagi nga maagi natos Ginoo ihatag sa community. Ihatag sa pangulo sa community. Nya dinhi sa atong parokya kinsa may pangulo dinhi? Kinsa? Padre Siano. Ihatag ni Padre Siano aron magsigi kog pasalamat sa Ginoo. Salamat Ginoo, nahalina na sad mig salat. Salamat Ginoo. Ana, unya apod-apod ay na nato sa atong panginahanglan. Mao ni ron na nag-anam tag ka-improve dinhi. Mao sa gibuhat ni Hesus. Ang 7 ka paan giagi ngadto niya hasta katong pila ka bukisda. Nya nagpasalamat siya sa Dios. Paghuman, wa siya mohunong diha. Wa niya gisod siyang bulsa. Unsa man, gipikas-pikas o giapod-apod ngadto sa mga tao. Nakakaon ba ang mga tao? Nakakaon. Nabusog ba? Matod pa sa ebanghelyo, nabusog. O doon na pag-sobra nga 7 ka bukag nga paan og isda. Nasubrahan pa. Mao na mga igsuon, why jutay, why daghan nga grasya nga dili makatagbaw sa tanang tao basta iagi natos Ginoo. Karon ang ato dinhing Pilipinas nag-antos tag maayo ngano man ang atong mga kwarta wa moagis Ginoo ni agis bulsa sa mga hakog nga mga politiko. Millions, even billions and trillions tua nasango sa ilang bulsa. Gani daghan na nila ang mitugan nga ilag yung gi-kickback ang mga budget nato. Malita-malita ang kwarta nga gi-deliver ngadto sa mga politiko nga mga kawatan o mga hakog. Wa ra ba gyud mangangkon purti ra ba ka self-righteous gyud nila.
Awa, pagoy na priso karong politisyan, ang napriso, ang katong mga mayukmok, ang mga vloggers, ang mga tawag natong mga whistleblower, maoy makuan, maoy mapriso, pero ang mga gitumbok, wow, mura sila Ginoo. Mao na, iampo nato, ug puy-an nato, ang gipuy-an sa mga santos sama ni San Cirilo ug San Metodio. Ang ilang pagkamanagsuon, wa mohonong des ilang balay nga moingon sila, kita ra gyud mag-atimanay, kita ra gyud maghiusa. Mao man ginay ato. Mao man sa niro mga politisyan, para ni sa akong pamilya, para ni sa among partido, para ni namo. Ila ra gyud ba? Ang gibuhat ni San Cirilo ug San Metodio, migawas sila sa ilang Pinoyanan o sa ilang nasod gani o nagtukod sila mga communities o mga kalihukan nga makapahiusa sa tanang mga katawhan. Ang kadtong di kasabot sa atong Latin nga pinulungan sa simbahan, nag-translate sila mga Bible o mga bisan gani alphabet aron itudlo sa mga taong wap kadungog sa atong mensahe aron magkahiusa. Naningkamot sila para sa tanan, para gyud sa tanan. Gilingya imong tupad, ingna apil ko sa imong budget, ingna ba imong tupad, ingna giapil ko nimo sa imong budget. Mo bitaw na dinhi kanang atong balaod nga palit gyud slat. O bisan kanang atong balaod dinhi sud sa misa nga kung ang imong anak magsaba-saba ang bata asa man dadon adtos gawas ngano man aron magkahiusa ta dinhi sa sulod ug ang bata sad di sad siya mapurhisyo nga magsigig siyagit sigig limbag-limbag ayaw ipamugos dire ngano man kag imo nang ipamugos ikaw nga nagdaan ng bataa di nakaka-concentrate sa misa magsigi na lang kag atiman nya ang imo sang tupad kada hingi-hingi sa bata, magsige sa samok yan. Nasa na, ang naasa sa imong luyo, magsige sa yun. Saan ni siya samok ka na. Wala, ang imong palibot, di na nakakonsentrate. Di ba? Nya isip imong generosity, ngadtos community, dadangad to. Kaya ang bata sad malipay, nag-imong dadon ngadtos gawas, kaya di gud siya relax dire. Adto siya muhilak, adto siya mudagan, adto siya mukatawa, adto siya makig-istorya nimo, dili dinhi magtabi mo. Inana na siya. Mo na hinaut makasabot unta taani nga wa ta manghingilin og bata. Gihatag lang nato unsay angay para sa bata ug unsa say angay sa atong formal worship. Mo na ingos Kristo ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo. Mausad na ang atong pagpaambit sa atong mga grasya. Ayaw tan-awa kanunay ang imong kaugalingon, tan-awa ang community. Karon bitaw, agabi gamiting mi ni tan-aw mis atong panginahanglan. Diri lang sa aspito sa choir, nakahukumi maghimo tag grand choir. Kaya tagsa-tagsa ra maning atong choir. Pag ingon gyud nako, magtukod tag grand choir para karong Lenten season ug sa uban pa nato mga services gikan karon naadayon ni tugan, naadayon ni react. Ay sus pader giswayan na di gyud mga pil. Sao paghimo grand choir nga di man mga pil. Nako kinsa may di mo apil? Sila. Nako kamo, amo apil. Nako kinsa may di mo apil? Sila. Ana sila. Nako kamo ni adin mo apil mo, mo apil. Nya ga-represent naman mo sa daghang choir, mga apil mo, mga apil. Aw di majority naman mo ni adin himuon tani nga palisiya. Ang choir nga dili mo apil atong taktakon gikan sa pagka-choir dinhi sa atong parokya. Ug mao na nay among naagrihan. Ang choir group nga dili mo apil sa grand choir taktakon. Zaman, okay na dili. Kusga. Sige, i-apply sa nato sa slot. Ang parishioner
nga dili mo palit og slot? Kusga. Taktakon. Taktakon gikan sa listahan sa Ginoo katong gitawag og libros kinabuhi. Ngano man daw na siya. Kanang 100 pesos di ka kapalit, daw ka. Sa usa ka semana or usa ka buwan di gyud ka kapalit anang 100 pesos, daw ka. Bisan gani estudyante makapalit ana. Kanang estudyante wa man ginay kwarta. Ingnon ta man ang way kwarta, pero makapalit og slot. Unsaon man magsakripisyo ang estudyante. Una, dili siya mo snacks. Ang iyang mga snacks, iyang tigomon. Ikaduha, di siya musakay anang mga motor o kanang mga kuan diha, e-bike. Maglakaw lang siya gikas balay ngadto sa eskwelahan. Ako sa una, lakaw ganig upat ngadto sa 6 ka kilometro. Ka-graduate man. Honor pa. Okay, samtang maglakaw ko, magsige man kong tuon, magsige man kong memorize sa among leksyon. Na igo-igong abot sa balay, gamay na lagpunanan. Dito sa balay, ang ako sang suga, kandila. Ang sudan, luyag asin kasagaran. Og marang-arangan og budget, katong sitsaron na lignin. Katong bitang sa kaplastik, tunlob og suka, kanon. Kaon sa daan ang ginaling bato nga mais, nga hait, raba kayong mabahaw ng samad sa itong liog. Labi na katong numero 12. Manghod lang jutay, hilawan. Pasti lang, sakita, ladokon. Pero sige lang yun. Antos. Nga, di ka nakatigom. Pila maroy plitis e-bike be? Or sa motor? Jis? 20. Nga, magsigi kag lakaw, unom ka adlaw, lakaw ka. Pila mo na? Times 20. Pila? 20 times 6. Uno kay magduha man day, kaduha man. O di 40. Nya times 6. 240. Sa imo palang paglakaw-lakaw, makapalit na kag slot, at least duha ka slots. Lakaw-lakaw lang. Kinahanglan pa din na nga, muingon ka, wa ko'y kwarta. Labaw na gimong kasigig inom og red horse. Di na ka mo inom og red horse. Tigo mo ni mo, ang budget, ipalit ni mo og slot. Pagkadaghana ni mo mapalit. Labaw na gimong mga sugarol og manok. Panglabay mo ginan yung tag 100, tag 500, tag 1,000 adto sa suruidahan usahay. Kusog ay mo nito mo syagit-syagit, ujis, di gin mo slagit, uslat. Ana, unta to? Tanawa, unsa na rin hitabo sa atong slat, di ba, jutay ra kayong halin. Ang atong grace, God's reward and complete elation, 174,695 na ang atong halin. Napay, dako pa kayo ni, 525,305 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Kung kamong tanang naminaw mo, palit lang mo usa ka slot kada semana ani, sunod buwan, gamay na lang ni hibili na ni. Nya kaning atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para din sa atong parokya. 98,402 ka slots na. Part 1 pa niya. Nya napay 1,598 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. O kitang tanan, bisa kita lang taga Compostela, mamalit tarong usa ka slot karong adlaw. Aka ni ugma hurot na ni. Di ba? 1,598 na lang. 100 pesos per slot. Lingya imong tupad ina. Hotdon ko na unya. Nahot doon, anak kong palit. Pila na lang ko ng 1,598. Di ba? Wag yun malipay. Nya ang atong DPR, 57 yapon kabalay ang atong makaya. Nya na ay 34,800 na ang atong slots. Tag 75,000 na di ay ang atong budget karon mo na ginay atong the best budget para sa kada balay. Nanay CR, no? Ato niya nang ipakita ugma og pila na sad kabalay ang atong nahimo.
So pagpaka na to ang namalit og slots. Congratulations. Mao ni siya ang nakanindot kung iagi nato sa Dios nung pamaagi. Kana bang ang atong ginagmay o dinagko nga mga bahandi atong ihatag sa community. Kay ang community, labi na ang simbahan, mao man ni ang imahin o presensya ni Kristo. Usa man ta kalawas ni Kristo. Mao bitaw nga ang atong mga government officials naagi na sila'y mandato nga ang tanan nga mga taxes, ginagmay mga taxes o dinagko nga mga taxes sa katawhan, dadon gina ngadtos panudlanan sa gobyerno, unya ibalik sa katawhan, dili dadon sa panudlanan sa gobyerno og kawaton dayon. Kanindot unta kung mahimong Diyos nun ang atong mga leaders, mahimong nasod-centered ang atong mga political leaders nga mga elected o appointed. Nakaroon, baliko na sa dinako ang pag-agda ninyo pagpamalandong. Hapit naman yung 2028, mag-eleksyon man tag national election. Atong pamalandungan, kinsa man aniro mga baniog ang mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsa ka nila ang dunay gugma nga ang kwarta sa nasod gamiton gyud para sa nasod. Dili tingali in perfect way, pero at least mabati nato ba nga duna sila gibuhat para sa nasod, dili para sa ilang bulsa. Kinsa man nila ang wa gyud magpadato sa ilang kaugalingon, ilang gipadato og naningkamot pagpadato para sa atong katawhan, atong nasod, ato ng pamalandungan. Di na lang tanang loyal, kanang loyalist, ayaw na. Ang ato, kinsa nila, tingali na ipipilas Pinklawan, na ipipilas Duterte, na ipipilas mga Marcos Group. Atong panidan sila, gikan sa national position, hangtod sa barangay level kung moabot man dihang eleksyon. Ug usas akong timailhan sa mga tao nga nasod-centered, dili na magsigig pakita sa ilang naong diha sa mga proyekto. Ikaduha, dili na manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana. Kana lang usang duha. Ay lang nang magsigig simba kay daghan kay nila manimba ginagmaayo. Ay na lang nang magsigig suroy-suroy anang mga daan, panglamano anang mga bulingog kamot, kay maugyod na ilang style. Kanang dili magsigig publish ilang naong panahos ilang proyekto, o kanang dili manghatag og kwarta panahon sa eleksyon, kana dakong possibility nasod-centered na dili bulsa-centered. Kamong mga buotan, manindog na ta.